Gidala si Jesus sa Hakmanon. Mateo Kapitulo 26, 57, 68. Gidala si Jesus sa mga nagdakop kanya didto kang Caifás, ang Pangulong Pari. Didto nagtigam ang mga magtutudlo sa kasugoan ug ang mga pangulo sa mga Hudyo. Misunod asab si Pedro, apan layo ra siya kang Jesus. Misulod siya sa tagkaran sa balay sa Pangulong Pari ug milingkod didto uban sa mga gwardya aron makita niya kon ansa ang maitabaw kang Jesus. Ang kadagkoan sa mga pari ug ang tanan nga miyembro sa Hakmanon sa mga Hudyo nangita og mga bakak nga ebidensya batok kang Jesus aron ipapatay nila siya. Apan bisan daghan ang miduol ug misulti ug bakak batok kang Jesus, wala sila'y nakita nga hinungdan aron ipapatay siya. Sa kolehiyan may duha ka tawo nga miduol. Ug mingon sila, nadungog namo kining tohana nga mingon, mahimo kong gabon kining templo sa Dios ug sulod sa tulo ka adlaw patindugan ko pag-usab. Bu sa mitindog ang Pangulong Pari og nangutana kang Jesus, wala ka ba itubag nining mga sumbong batok kanimo? Apan wala gayud mo tubag si Jesus. Mingon pag-usab ang Pangulong Pari. Saltihi kami atubangan sa Dios. Ansa, ikaw ba ang Kristo nga anak sa Dios? Mingon si Jesus kanya, gisulti mo na. Ug saltihan ko kamo, sukad karon makita ninyo ako nga anak sa tawo nga maglingkod sa tuo sa makagagaham nga Dios, ug makita asab ninyo ako diha sa mga panganod sa kalangitan sa ako unyang pagbolik dinhi sa kalibutan. Sa pagkadungog ni adto sa Pangulong Pari gigisi niya ang iyang bisti sa kaso ko ug mingon, nagsalti siya batok sa Dios. Dili na kinahanglanan ang mga testigo. Nadanggan ninyo ang iyang gito mulong batok sa Dios. Anse inyong hukom, mitubag sila, angay siyang patyon. Anya giluwaan nila siya sa nawong ug gisambag. May mga nanagto asab kanya nga mingon, kon ikaw ang Kristo, tag-ana kon kinsa ang nagdapat kanimo.